Okay, class. Good morning. Morning, ma'am. Morning, artist. Karon ha. Nara ko ay mga duha ka pangutana. Ang makatubag ani na ay 10 points. Sige ha. Unsa man na pangutana, ma'am? Sige. Tubag ra ba ni kay wapo. Kami na mo ay mo sigtabi ya. Tabi First question mo ni. Unsang isda ang duhay ulo? no ba Duhay ulo, ma'am. Oo, duhay ulo. Ilusura po na Ma'am, ako, pangutana oy. Yes, Micah. Unsa man? Kuan, ma'am, kanang Lolo, unsa kayo itubag? buwad pinikas. Jama dengan sir. Anong buwat pinikas man? Pinikas daw. Okay, di ba, ma'am, isda man naman, isda. Lolo, napay pina-explain. Yung tunga ng isda. Paminaw lagi mo. Diba, maduha naman ang o. O, di ba, sakto po, duhay o. Okay. Good answer. Oh, wow. Lolo, Sakto bitaw sakto po. man na. Sakto kayo ka, Micah. Sakto imong Di mo na tubag. sakto ma'am. Sakto Okay, ganito next kay duha question. man ko kay gipikas man. Abot yapon ni sa isda. Ang sira ko. Aminaw mo. Ano, Unsang isda nga na magpuyo sa pula nga dagat? Na ba di ma'am? Nanagpuyo sa pula nga dagat, ma'am. Oh, pula nga Unsa daw? dagat. Pre, unsa daw? Na ba Unsa di? man ang pangutanahaw Di man na pangkuan. Unsa din na isda pre? Ma'am, ako gayapon, ma'am. Oh, yes, Lah, Micah. unsa na sa itong Unsa man? ni. Kuan, ma'am. Tinapa. Tinapa no. Rawa lagi nang iha lagi. Nawang Anong tinapa. tinapa man? Unsa na sa kayo? Kuan, ma'am, kanang nawang tinapa man na, tinapa na niya. Imong ablihan. Di ba ni abli ni mo kay puwang sabaw, di puwang nga dagat. Lo, Di ba, sakto ko? Okay, sakto. Oh, nawa, sakto bitaw ko. tigmo naman niya. Ma'am, Sakto di ang naman ni mo. answer wala ni pugod. Micah. Daghan na sa puwin say. Kita Okay, wa pa. Micah. Kay ika may naka 10 points. Ika na po yung mangutana. Say, pila ka pungutana, mausara. Oo, Usara. Na, unsa kay Ma'am, pangutana basig ni mo? binuang na pa niyang ipangutana ba? Unsang mananapa nga, mangutana og nganuman, be. Nawa. Unsang mananapa mangutana gunuman? Ano ba day? Di ba di man naman, good, ako naman pre? Murag wala mo siguro pre. Binuang na ba niyang itubag ba? Di ta mo tubag ha. Way mo tubag. Unsa man day, Micah? Kuan, ma'am, kanang unggoy. Lah, unggoy. Unggoy? Nganuman? Nganuman be. Mga unggoy! Kay buot. Unggoy ba day, Ang Diyos ni Micah. Uy, asa makahoy? Balik, balik, balik.